Nayabag ka? Abi kay buwag naman sila smilaw ganyang uyab, human nagpakasal og laing babae. Ikaw ang mupuli? Pamahal kay na Usmila. Kana kay nagbuwag naman sila ug ang uyab. Para gid tingali na siya nako. Bida yun ang utuka ni mo eh. Ha? Kadaghan na mahilabtis mila sa iyang uyab. Unya mo punit ka og salin? Okay ra na basta ayaw lang yun siya pangasawa. Human mo siya matilaw eh. Aw biyahe. Ay nasayop ka pa oy. Human ko sa mahimong ninigugma pa og may mahitabo na namo, pakaslan na ako siya oy. Bugo. Bugo! As kang buguan ang utuka ni mo eh. Ambot lang ni mo, Wiljon! Sorry, di pa ko gustong manguyab ning kayo na Wiljon. Sakit pang akong dughan nga nagpakasal sa lain ng akong uyab. Kana kay nakatugot siya nga laing babae ang iyang pakaslan. Nagpasabot lang na nga wa siya gugma nimo. Busa ako'y sugta. Aron dili ka na masakitan pa og laing lalaki. Balik lang sa sunod hikayon. Ha? Gusto pa kong relax akong kaukalingon. Sakit pang akong dughan. Kung tinuod kang nagmahal na ako, sabta ko, balik. Mao ba day, Mila? May padayon og panguyab ni Mus Wiljon? Oy, day, ang tinuod na luoy ba ako niya, pero wa magud ko'y gugman niya, oy, bisa kamay. Ay, laina, uy. Ako man unta ang tinuod kay nagmahal niya. Pero man siya gusto na ako. Sagdi lang, day. Kung mamisita gani siya balik na ako siyang ingnon nga ikaw lay panguyaban. Kay dako ka gusto niya. Salamat ha, salamat kay day, Mila. Kung magkauyab mi, ikaw gid ang mahimong taytayan. Dako siya kong pasalamat ni mo, day, Mila. Hoy, Wiljon. Kanan na lang si Bilma ang panguyabi. Kay dako siya og gusto nimo. Adto ka man ang Mila nga, wa mo to'y gusto nimo. Unya, salin pa yun sa laing laki. Buguag yun nimo eh. Ambot pa oy. Si Mila magidang akong gusto nga mauyab yun ug masawa na ako eh. Kay bugo man ka. Kay kung bright ka pa, di ka may gugmang o babae nga salin sa laing laki. Bugo ang dako! Ay nga nilikog bisag unsa pa oy. Basta kay si Mila, siya ang akong higugmaon. Si Mila... Sige na daw, day. Uy, sugtan ako, day. Maluoy ka na ako, day. Sige na, day. Wiljon, si Vilma mo ay nahigugman nimo. Kung sugton ta ka, mahiubos to na ako. Iya man gani kong gihangyo nga tabangan siya nga magkauyab mo. Ikaw nga akong higugma, day. Sige na, day. Sugtan ang taon ko. Kung sugton ta ka, malipay pa ka kanako, nga di naman ko virgin. Makadaghan ako hilaptis akong uyab sa una. Dili na ko igsapayan, day, kung unsa may mong naagian. Ay, importante na ko nga mahal ti ka. Bueno, sige, sugton ta ka. Pero dili ko una itugyan ni mong akong lawas. Kay mitagam na ko. Sugton ta ka, pero magpakasal ta sa labing madali nga panahon.
Mila. Mila. Oh, Mila. Mahal ka, Mila. Oh, Mila. Mila. Oh, John. Mila. Kalamin mo, Mila. I love you. I love you, Mila. Dahil ani, kamay-kamay lang ni Jutay sa una na kong uyab. Mila. Nalipay kay ko. Kapoy sad. 5 ka raang ginatong nakuha. Hasta ko ha. Kapoy, uy. Nanghangmang ako. Tungo sa imong ipon nga hait kayo. Oh. Nabihasa ni mong makapaak, uy. Pero kanahan ko. Imong ipon. Nagkatilogit kong hanghang ug sakit-sakit. Igot na ning napalit akong karne nga baboy ug isda. Hi, Mila. Kumusta? Jonas? Ikaw? May mo ba nga magsulti ka diyot? Nga bang may balik ka pa man dinis atong dapit ha? Hay naman rin asawa ni mo? Tatara, mangita tagdapit nga magsulti tagmayo. Please lang. Bisin ka diyot lang kay Mila. Unsa? Patay nang imong asawa? Oo. Nasakit siya og cancer. Breast cancer siya. May sakit na siya. Diyang nagkasalami. O biyudo na kurun. Jonas, kaano kon? Kay may paanan ako. Pero ako'y gusto niya. Ikaw lang gihapon ang liya sa akong kasing-kasing, Jonas. Pues, Mila, kay biya sa imong bana. Magtaban ta. Kita gitingali ang para sa kusa. Kay namatay man ang akong asawa. Unya, ikaw ang makigusto sa imong bana. Magbalik ta day. Ha, Mel? Sige na. Ano mo, Camille? Biyai ang imong bana. Nasunan ako sa kumbagang ako mga piste. Pasalo ako, Will John. Pero si Jonas paghihapon ang akong kimahan. Basta pasalo akong biyaan ta ka. Muuban ko ni Jonas. Tutalo pa masabtay anak. At ako. Manaog na ko ning among bahay ni Will John. Adjust, Will John. Di na ko ni mo makita pa hangtod sa hangtod. Mabasa raw niya ni mong gibilin akong suwat. At doon ako. Unsa? O lagi, anoy. Pwedeng hilak ni Will John kay gibiyaan siya siyang asawa. Karang nakiktaban kinig katungkan niyang uyab. Ay, salubahis nga Mila. Kabuutan sa kong anak, unya, iya yung ingon ini. At tuwa na inoy, kay basig kunaw na to pagkamatay dito. Dili mo na siya niya maabtan. Sige, noy. O, sige. Muato ko karon dayon.
Hoy, dalian nyo! Hoy! Huwag ka naman busy! Naghihigas ka ng loob! Dalian nyo! Liya! Yung giputol ang pise! Inyo lang ako gipasagdan! Gusto lang ako mamatay! Anak! Pagi ako! Pagi ako! Manalang gadit noy Andoy, kay naabot ko og dali ko nakatawag sa tong mga silingan. Og naputol ang pising ang gihigot niya siyang liog, kunya natagak siya sa sahog. Kabugo gitaw nimo eh. Daan ang way gusto nimo ay mong asawa. Busa ayaw sila kawilihi. Well, June, ako ang tinuod kinahigugman nimo. Usa kalimti si Mila. Ako ang nahigugman nimo. Ug mahalon ta kahangtod sa kahangturan. Ako higugma awi. Kita na nagtipon og mablusta ko si mong anak. Wa ba lang gihapon ko iluna da si mong kasing-kasing? Nagsaba ka na sa atong anak. O sa imong kabuutan o sa tinud-anay ni mong gugma diri nako. Nakat-o na sa gusto pagmahal nimo, Vilma. Salamat. Daghang salamat, Wilson. Salamat sa kay Vilma. Tanas kwarto na. Kay... Atong buhatan og dunggan ang atong anak. Tanaday, Vilma. I love you. I love you, day, Vilma. Buhaton na po ang tanan. Malipay ka. Wilson, mahal kita. Mahal na sakit ka. Bita ko. Bita ko. I love you. I love you. Oh.